Maiso ng atong ebanghelyo karong adlaw, ikan sa ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 12 bersikulo 18 ngadto 27. Din ang atong Ginoo nakigatubang sa mga Saduceo kadtong wala motuo sa pagkabanhaw. Ug ang atong Ginoo nagpahinumdom nga ang Dios dili Dios sa mga patay kundi Dios sa mga buhi. Dinhi iyang ipakita ang kamatuoran mahitungod sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw dili lang usa ka posibilidad nga mahitabo in the future, pero mao gyud ni ang destino yun sa matag Kristiyano, matag magtotoo niya. Banhawon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang mga daotan banhawon ngadto sa kalaglagan. Maison gisaulog pud nato ang kapistahan ni Saint Charles Luanga ug mga kauban nga mga martir. Kinabuhi sa pagkamartir o sa kinabuhi nga nagsaksi gyud sa kabanhawan. Kung wala pa ang pagtuo sa kabanhawan, walay kapuslanan magpagkamatay sila tungod og alang sa Ginoo. Nining maong kamatuoran kita usab gidasig sa pagpangutana kung naglaom pa ba ta sa pagkabanhaw. O ang ato pagtuo sa pagkabanhaw mao ba kaha ang giya nato sa tanan natong mga gibuhat sa pagtuo, sa sakripisyo, sa pagpangalagad o sa paghigugma. Are we looking for this resurrection to life? So mao ni ang imbitasyon sa matag Kristiyano at tanan natong gibuhat dinhi alang sa Ginoo, there is an eternal meaning alang sa kinabuhing walay katapusan ug pagkabanhaw. So hinaut unta nga tungod sa atong pagtuo sa pagkabanhaw, ang atong kadasig, ang atong mga pagpangalaga dinhi dili lang kini alang nining kalibutana, kundi kini nagreflect na daan tungod sa atong paglaom kita hatagan sa Ginoo kinabuhing walay katapusan uban kaniya, banhawon kita uban kaniya didto sa iyang gingharian. God bless.